Kaya ba ngay? Kaya. Kaya? Uy, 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 uy. Hey guys! Woo! So guys, welcome to another video. And karon nga video guys, moto ta sa Padhan. Woo! Ar, kasi nasa Padhan. Woo! Kauban na ako guys si Master Glenn. Muna yung mga usa sa karaan niya climber sa Bohol. Master Glenn. Woo! RJ. Woo! Gleda. Rowe. Woo! Mark. Woo! GR. Woo! Kenneth. Oh. Ako na de. Kamera. Peta ka bokar. Ito. Then karon guys, moto sa ta sa Maribohok sa Padhan. Isa rin Marco? Okay. Adalikin. Ibutan ang baga ng likod Jeff. Ar. Bili ng tubig. Iman. Guys, tabot mi diri sa kan tilan sa Padhan. Nasa kanan ni park ani. Usa ka ta adto. Adto. Ano yun? So karon guys, nanami sa tiilan diri sa Padhan. Nagkuli kining Padhan guys, madari siya 3 minutes sakon guys. Pero Mag-aag na ako may. pero wala mo sa mood nga magpakusog na. Ato na ni maghinay sa lang taan eh. Kay wa masay preview sa taas. Madapa diha. Kiss. Kaya pa ngay? Una lang. Kapir sabi kaya magana mo. Oh, kana sige dito. RJ, Sige ngay. Glida ha. Saka. Lalim. Easy. Gue, madapa. Fire. Ngay. Faster. Johnny Gears. Markers. So guys, kami nakita na migas. Oh my gosh. Saan yung migas are? Kuha ni Bob? Hans. Usa sa ganahan ako kung climb guys kaya ang view after sa kahangak nga mong yung nakuha ika sa tilan sa climb. Pero sa ganahan ako guys og climb kay bugnaw tungod sa mga kahoy diri sa taas. Kaya pa? Ayun. So guys, padong na may sa tumoy sa Padhan Peak. Yawa ni init na bud. Just arrived at the top of the peak hill. Peak hill. Peak, oy. Oh, you see that crack, guys? It's like
I've got you in my space. I won't let go of you. Abot ulit sa kinatasaan guys. Makita ang tibok bohol ini guys. Yamat ra. Na, turag tamblot. Tamblot, turag tamblot to. Asa mo kami? Turag uptown. Ay talo to, taro. Sabay na ruyo. So guys, na namin sa taas. Mga kanso gusto mong pamahaw. Rice. Ito na, mga canned goods. So daw, isi open kaya ang dali rablihan. Hindi na maggamit og mga abridor diya. So karon guys, muluto sa tagpamahaw. Sila day, muluto sa tagpamahaw. Ay, nasa yung gamit ko daan eh. Ang kanyang mga lustrid eh. Latso. Nagdadalawang isip ko, malapit ang bakit baka sakaling makausap ka. Ito cook. Box. Oh. Are gone, and it's time to wash out the blonde. Sales decline, the curtain's drawn, they're closing the set. I'm still poking my head from out behind. I'm telling you, Nada. no longer cares. Who gives a fuck Eminem, about bro. your out of mind, I might go out of mind. Because how do I ever let this mic go without a fight? When I made a fucking tightrope out of twine. When I do fall from these heights, though I'll be fine. I won't bow to climb. Tini! What's up, Tini? Come on guys, let's go! Yes. Pauli na mi guys! Nindot kayo, forest or no? Yes, oy. Kaya ba ito makarealize? Bito ka sa nature guys. Katong mga pass no. Sa mga pas. Mga pas, di mo sa unar ba? Katong mga girls, kayo mong gigunitan. Bito diri are. Unsa ganito? Itong mga girls, kayo mong gigunitan ng hands. Bito diri are. Katong gauwan. Itong awan bito, yan na-slide siya, yan gunit ka. Yan. Tabi. So, one advice day guys, huwag mo climb mo guys. Dapat mo ingon mo excuse or tabi kay manangit ka sa spirits nga gilabyan mo nga wagi sa ka kaya hindi ka hilabtan nila. Usa sa ganahan ako guys, huwag mag-climb guys kay kada pa itong mag-storya mo kuha mo ito random things. For me, muna yung makapa-chill sa kuha kawa sa stress. Kaya huwag dire ka sa bukid guys, daga kang ma-reflect na mga thoughts o mga lessons sa life. Pero yeah, you should surround yourself with good people. Kuhan ka ng mga tao ito nga mahatag og advice ito guys. Para sila ang mutabang mo di mo para mo grow ka sa pagka ikaw nga better person than before. Kani sa mga kauban ako karon guys, dagan sa mga experience guys sa life. Utay. Kana nga bato guys, nahatagat ka siya paglinog. Ano? Yeah. Kana batuhan na. Di ka na siya itong spot na. Bye! Di ka na miya to guys sa taas. Kaya ba ngay? Kayo. Kaya? Nagdadalawang Uy! Patay na videohan YouTube eh. Una. Pinaglid. Takilid ngay. Or Oo. talikod. Katubang mo ba? Sige. Guys, kumusta mo guys? Ikaw ra. Ha? Nawaw ka ngay? Poy. Ano mawaw mga matubang og kamera ngay? Nay mga 100 ka mo tanaw na ngay. Every Sunday mag-climb me. Oh, comment down below kung kasi gusto mo apel ninyo. Kaning climb guys, lingaw ni namo guys. Kaya ka plano magtukod og club. Climbing club. No, ni bata gani guys oh. 3 years old pa ni guys oh. Mga 4 kilometers na guys. Ya kato nga climb guys pang beginners. Kato siya. Ug newbie pa mo ni climb, kami utudlo ninyo. Usaon pagtikang sa usa ka bato. Usaon paglikay og dahon. Ano? Simple na mga butang ba. Then, Sa pagkuyog og kahoy. Unsa on do pagamay totoy guys. lupis ko ba. Umabot ni kuan guys, 100 likes pagama og video about sa man boobs. 100 likes guys ah. Man boobs. Man boobs. Ngayon no? Kasi pangalan ng workout sa balay ngay. Out. Si ambot. Kaon. Kaon. Saan yung supsok ngay?
O kani guys, kani gisupsop ngay guys, mo ni ang gitawag og bladder. Kani nga bladder guys, connect ni siya ning bag ya, ning bag. Ay sulod tubig. Ang bladder naa sa bag, sulod sa bag. Okay no? Imna do nga ina. Oh yeah, lami nga yung tubig. Yes. Itaw de bra, binuar to de bra. Pantay di apel ha. Gara-gara na to mo JR de bra. Di apel mo ka. Pamahaw. Bahasa man ibutang na to. Mulai baboy guys. Itong bata pa ko guys, sigog kuha ni duwa. Kuman lagi ngay.